Hi guys, maayong adlaw. Manginaot ko nga naa mo diha sa kapiskay o kabaskog sa inyong panglawas, naa mo diha sa maayong kahimtang. Hello ni Ma'am Nedski Handayan. Mato niya ampo lang kanunay ma'am kun duol pa unta ta o bananti ka diha sa imong balay kay murag ikaw raman usa. So dili ako rang usa diri sa ang balay no na ako'y kauban dinhi. Kaysa ako nang giingon sa inyo ha, ang ako ang balay is nakasibay ni sa ako ang mama. Kaniadto nami kaugalingon nga balay didto sa akong ugangan. Pero kay may uli man ko diri sa akong mama kay diri ko nagbutang og studio sa radyo. So naa diri nakasibay karon ang balay nako sa balay sa ako ang mama. So dili wala ko naginusara dinhi ha na ako'y kauban na akong mama, akong papa, akong mga igsuon na ang akong anak kay nga ako ang bana nagtrabaho man na siya matag Sabado lang siya mopauli diri sa amua. Mao pud na ang hinungdan kung anong dili kayo ninyo siya makita sa akong mga video kung anong daghan mangita sa iya ha kay panalagsara ninyo siya makita sa video every Saturday lang siya and Sunday nga naa dinhi. Pero bisan na ako'y kauban dire sa balay, bisan na ang akong mga igsuon, akong mga ginikanan, mulihok gyud gihapon ko sama sa manalod og tubig, manglaba og tagagmay, magluto kay naaman ko'y kaugalingong lutuan nga di ko rin tirapod unya magatiman sa gyud ko kay naaman ko'y anak dili pud tanan nga akong isalig sa ilaha kay busy man pud sila sa ilahang tagsa-tagsa nga mga trabaho. Makita lang ninyo diri sa video ako lang gyud kay mauwawon man pod sila dili kayo sila ganahan magpakita sa kamera ako ra may bagagnaw. Pero wala gyud ko naginusara diri na ami daghan ubay-ubay sa mi dinhi. So mao lang to no, daghan kay salamat sa inyohang makanunayon nga pagtan-aw sa akong video. Lisod kay akong sitwasyon no, pero sige lang, okay ra na. Padayon gyapon ta laban gyapon ta sa ato ang mga hagit nga pagsuway sa kinabuhi adlaw-adlaw. So sa ako nang giingon, wala ko naginusara dinhi na nga ako ang mga ginikanan og igsuon. So daghan kay salamat once again Ma'am Nedski Handayan sa imong concern and I hope soon nga mapausab na ko ni akong balay aron mas daghan pa kog mabuhat.